Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 28 na buwan sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, National Bureau of Investigation kon NBI mulusad og kaugalingong investigasyon sa trahedya nga nahitabo sa Binaleo landfill nga nikalas og 36 ka mga tao ug ubay-ubay ang mga nangaangol. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini maong point. Binaleo landfill nga gipanag-iya sa bilyonaryo mahigala nga si Enrique Razon. Angay ni mahigala ma-check sab kining iyang mga operation din na mahigala og naon sa tong hitabua ngano nga kuwang sa pagpakabana bisan og duna na mga reports nga kining maong nga mga basura nang liki na mahigala og delikado na sa pagkahugno mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang ubos kini sa liderato sa NBI 7 kining maong plano pag-imbestigar nga mahigalan ini. Ubos sa liderato ni Direktor Jose Hermi Monsanto nga giinstalar na kagahapon isip bag-ong NBI Regional Director dinhi sa Central Visayas. Straight to the point. Gipulihan na mahigala kato si NBI Oliva o karon si Direktor Jose Hermi Monsanto na ang puli kaniya mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR ni mando og nationwide review og inspection sa tanang mga sanitary landfill sa tibuok nasod. Straight to the point. Human sa insidente sa Binaleo landfill. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karon nga buntaga mahigala sa atong paban-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin DPWH Secretary Vince Dizon ni susi sa Mananga River kagahapon. Samtang karong adlaw ang inspeksyonon niini mauna usab ang Metro Cebu Expressway sa Dakbayan sa Naga. Straight to the point. Kata sa pagtagad do butaga mahigala sa atong paban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ikapila naman ang inspeksyon ni Secretary Dizon anang maong Mananga River and Daikin. Ikaduha ng inspeksyon unsa may nahitabo sa first inspection og sa karon. Unsa may mahitabo niya na. Hinaut-unta nga nakita ni Dizon kanang angay diha makitaan mahigalag subayo nimo na Mananga River. Labi na kanang ginahimo sad mahigala sa QM Builders. Naasad mga higala day pabrika butane nga matod pa ang tag-iya mahigala usapod ka kontraktor. Straight to the point. May nay masayran mahigala sab ni Secretary Dizon kana kung tinuod nga ligdong ni Secretary Dizon. Unya unsa man ang DENR mulihok na mo ang sitwasyon na pud unta. Kinsa man ang sekretary sa DENR murag wa man magkasalida indekin. Dapat nga mo hatag po ni mahigalag mo usasab ni nga mo visible sa pagkakaron gumikan mga higala ining problema sa Bagyong Tino, ining problema sa Binaleo katong problema mahigala sa Bagyong Tino. Kung tan-aw nimo nang Mananga River dinha, tan-awa sa nang kabukiran sa Talisay nga naapoy grabe nga kware. Straight to the point. Tan-awa sa na diha kay kung imong tan-awon mga kaigalaan ang atong mga kaigsunan anang haklupan kaluoy taon mahigala ng mga kaigsunan na to namuyo din pero ang taas nila mahigala gisigag kware. Unsa man na simbako lamang, palayo, simbako lamang. Ubahagsa ng bukid. Wa mo kakita ana. Straight to the point. Kabuta-bungo lang mo diha. Kini si DENR Secretary Rafael Lutilla. Ato ni hatagag pagtagad mga sukitig paminaw. Nganong sige man ang kware. Giundang na mga higala kunuhay pagtino. Ambot og kanus ana pud mo resume ang operation ana.
Straight to the point. Kay ba man tandako mang kwartang involved anang kware. Pero kay ba mo dunay mga tao sad nga namuyo anang ubos. Pagkagrabe naman sad kaway mga konsensya mga sukit tig paminaw. Straight to the Kaya point. tanig pagtagad ng butaga kay dunay mga bukid na nang liki. Kadang kware mahigala dunay subdivision sa dinha mga kagilaan sa may Talisay area nga nakadawat na sila og kini ni ang kamanduan gikan sa DNR nga ipa-vacate na sila sa ilang area. Gumikan ka delikado mga kagilaan ilang nahimutangan. Straight to the Pero point. ngano na inana man tungod mga higala sa quarry operation sab nga naa sa silingang bukid. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin buksan na karong adlaw ang ika-45 nga ASEAN Tourism Forum or ATF diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. O gipaabot nga tambungan ni First Lady Lisa Aranita Marcos. Ang opening ceremony himuon sa Mactan Shrine nga usa sa historical landmarks dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin House Committee on Justice musugod na pagtuki sa sunod semana. Sa duha ka impeachment complaints batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron pagdeterminar kung kini maisip ba nga sufficient in form and substance. Straight to the point. Katanig pagtagad susunod semana mahigala doon na pag-check ni ana o niya February naman malagmit ipasaka na sa ang kaso ni Sara Duterte mga sukid di paminaw anha na mutug pa mahigala sa kinini ang House Committee on Justice. So duha ka buok ang tukion sa House Committee on Justice ang impeachment ni Sara ug impeachment ni BBM. Straight to the point. Anha ni maklaro ron unsa ilang treatment. Unsaon pagtratar ang impeachment batok ni Marcos? Unsaon pagtratar ang impeachment batok ni Sara? Straight to the point. Eh duha man ni karon, Patas ba ang presentation? Patas ba ang pagtratar sa House Committee on Justice? Nga gipanguluhan ni Jervel Luistro, katong kongresuman mahigala nga labihan ka sip-sip mahigala ni Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Katong niingon nga kaya may AX dahil kay Speaker. Kaya may tupa dahil kay Speaker. Kaya may Ghost Flood Control Projects dahil kay Speaker. Natalig pagtagad lumutaga kinis Jervel Luistro nga mo'y chairman sa House Committee on Justice unsa iyang treatment sa kaso nga niabot sa ilang komitiba nga impeachment case batok ni BBM ug unsaon niya pagtratar ang impeachment case batok ni Sara. Straight to the Natalig point. pagtagad lumutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin tensyon sa politika o pagpalimaos, lakip sa gitanaw sa kapulisan nga posibleng motibo, pagsuway o patay sa mayor sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur, nga si Mayor Ahmad Ampatuan. Straight to the point. Kanilain pa ninto kiunon mahigala nga no man nga yano man lang gamiton sa civilian kanang RPG. Straight to the point. Di man gani mahigala baligyaan ang civilian og rifle nga rapid. Dunay rapid fire, pwede makapalit ang civilian og rifle pero single fire Kay dili gusto ang gobyerno nga doon na mga higalay armas nga high-powered ang civilian nga makasukol sa puwersas gobyerno. So muna nga istrikto kay bisag asang gun store dili ka kapalit o rifle karon inform mahigala ka ng mga high-powered rifle nga mo rapid. Ang ilang ibaligya single fire. Sa rason mahigala nga aron ang mga civilians dili makasukol sa puwersas gobyerno. Simbakog magkinaunsa, Pero dito mahigala sa Maguindanao, yano-yano lang dalhon mahigalang RPG. Nganong nakalusot man ang RPG, diin man agikan. Kagata sa nagpagtagad lubutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Orbidang gubuta mahigala kanang Maguindanao, ang silingan pod nga lanaw, katunduna mahigalay upat ka mga sundawong gi-ambush, mauti group sa to nag-ambush. Mauti group usay nakasurvive ni adto. Nya kini karon kinsa man nga grupo, kini nga nag-ambush mahigala ni ining Mayor Ahmad Ampatuan dito mahigala sa Sharif Agwak. Straight to the Kini point. guban pang mga suktanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa